Mga bayot, akong binhi din na pod gunahan mo sa eskwela. Pero giguyod sa iyong silingan mga bayot gumikan kay sayang kayo ang gibayad sa ginikanan mga bayot og di sudlan no. Unya, dili pa yun kadadlaw mga bayot. Twice a week ra di siya mga bayot. Every session mga bayot, 1 hour and 30 minutes na ning sayawan ni Karina dito. Mo nagiguyod ako mga bayot kay matulog pa man ta siya mga bayot. Sayo kinako siya gipukaw mga bayot. Pero sa amo mga bayot, murag udto-udto na nang alas 11 sa buntag mga bayot. Udto-udto ba? Hiningon siya mga bayot og sunod semana pa siya may eskwela giingnan nako dili bangon din ha bangon. Wa na lang nako nakaligwa mga bayot kay bugnaw-bugnaw mga bayot sa ginit-interes among dapit no. Ako ra na siyang himasaan mga bayot gidali nako og higpos na yang buhok mga bayot then akong gipakaon na siya sa iya ang lugaw-lugaw no. Dayon akong gidala din siya diri mga bayot giguyod ako. In request pa siya nga magpauban si siyang papa o magpahatod si siyang papa pero himbaliban niya yung silingan mga bayot kay di ka pa magulang yang amahan og kanunay man namong maglamboyoyong. Pero bintaha lang gyud pa niya akong binhi mga bayot. Bisag maghilaka na siya mga bayot. Musulod ni siya mga bayot. Ani gabot sa eskwelahan mga bayot murag mahasway na yang dagway mga bayot ug makakita siya sa eskwelahan. Di gyud parihan ako kaniadto mga bayot nga bisag galingkod na sa lingkuranan mga bayot nana din ha sa tubangan sa lamisa mga bayot o din ha sa pisara mga bayot gatulo pa da akong sipon ug ako ang luha din ha. Pero si Karina mga bayot, ang nanagin misulod sa eskwelahan mga bayot, wala luha mahitabo mga bayot. Ay makakita na siya bata mga bayot, murag balipay-lipay na siya mga bayot. Musulod na siya sa sulod sa eskwelahan. Gipadayag din ako ng ilang mga balay diri mga bayot no, pero wag yun ko yung taon oy balay din hi mga bayot nga akong ipadayag ninyo mga bayot kay na dollars nila mga balay diri mga bayot doli sa eskwelahan ni Karina nga iyang gisudan-sudlan mga bayot no. Mao gini yung reaction ni Karina mga bayot ug makita siya nako nga gabantay niya sa gawas. Giapas demi siyang mahiwagang amahan mga bayot no, gadala na pagpasalubong mga bayot mo nang maintriga gyud kuan nila mga bayot kay bisag unsay ganahan ni Karina mga bayot halahatag. Bita-bita mga bayot ay nakoy marites ninyo mga bayot kani nga mo ang pag-eskwela ni Karina din hi mga bayot kana magsayaw o iyan ang ipalupad-lupad na iya ang makakamutan mga bayot. Di may kakita mga bayot no. Gumikan kay ang makakitaan na mga bayot ang mga bata ra pong magsayaw kauban ni Karina o classmate ni Karina mga bayot kanang ilang trainer. Ang mga ginikanan mga bayot nara sulod sa building mga bayot di po na sila kasulod dito mga bayot. Pwede man mo gawas mga bayot pero bugnaw-bugnaw man gud sa gawas mga bayot. Pero napod sila oy waiting area mga bayot. Napod sila room mga bayot nga magilis-ilis ang bata. Sa mga costume ba, dili pa kasulod ang mga ginikanan dito sa ilaang dance floor mga bayot no, dance room mga bayot no. Gumikan kay na sila oy palisiya mga bayot nga anha na nila pakito ng ginikanan mga bayot og makumpleto na ng stepping ba. Feel ako mga bayot na ni sila oy kanang surprise bitaw mga bayot nga naay venue mga bayot nga dito magsayaw ang mga bata mga bayot. Aron pod mga surprise ng mga ginikanan nagpaabot na diri sa gawas mga bayot. Gikan na may ganina sa sulod mga bayot no, gipang ibot na mo mga bayot ug unsay ganahan na mo dito sulod mga bayot hasta si Karina mga bayot pag abot na mo diri sa balay mga bayot. Dali din si Karina mga bayot ilis-ilis aning amot unsa ning ngalana aning mga costume niya mga bayot. Ay akong nahibawan to mga bayot og dili botek sulom og dili santek. Pero klaro ang pagkaistorya mga bayot kanis Karina mga bayot tanang mga karton nga mga outfit og mga costume mga bayot kay kanan niyang lantawon mga bayot og i-request ra ba gyud na niya. Mo nagikaingon mga bayot og wala din sa city na mo mga bayot di angay mabulaka mga bayot kay mo chat ra na sa iyang tito o mag voice message na sa iyang tito mga bayot aw di ka abtag usa ka semana mga bayot na gibangotanan ako ni siya mga bayot og unsay ngalan na nimo costume dami ingom to siya pom niya ambot unsay ngalanan na mga bayot ingon man pud siya mga bayot og kaba og dili baka mga bayot og di kanding kay na may sungay-sungay. Humanog taod ako tong costume ni Karina mga bayot hinuswag ko din mga bayot kay magluto ko sudan mga bayot kay painit na nako ng kalhadra mga bayot gutom ni gid kay mga bayot kay alas 12:30 na mga bayot pa nasudlan niya akong kuto-kuto diri kalanon mga bayot no gibikat kay nangapi-ngapi ko ganina mga bayot ay hain adto sa eskwelahan as naman pud ang akong kapika sa ilong mga bayot waning kaon mga bayot gumikan kay magdungan lagi ko no may sweet kunuhay mi diri ba mga bayot og murag dili iring og iro mga bayot. Actually mga bayot ako ra gid siguro iring og iro mga bayot no kana ako ang kapika sa ilong mga bayot maskin pag mag-iring og iro ko dra mga bayot basta pag batasan wala dito mga bayot di na tingog mga bayot mura kag buwang da nga gayaw-yaw mga bayot maglagot na lang ka kay di mo tingog mga bayot usahay mangyam ida na mga bayot og dili mangisdong din mulakaw dayon lami sa kinabuhi ning gulang-gulang ang imuang mabana bitaw mga bayot no kay murag ang tanan nimong aligot-gut sa imong kasing-kasing og sa imong hunahuna nimo mga bayot murag mabuswag nimo mga bayot kay di man siya mo tubag nimo kung sa imong giyaw-yaw din ha mga bayot di na gyud pud ingon mga bayot nga gulang ni gyud nga gasungkod mga bayot ha kay og gulang kog lantawog nawong mga bayot ang ako ang edad mga bayot murag bata-bata pa ba suwahi gyud sa iya ang edad mga bayot no bisag nang lapas ako sa kalendar mga bayot iya gyud lapas-lapas na gyud mga bayot. Pero sigon pa nila mga bayot nga age doesn't matter biya gyud pud tinuon man gyud mga bayot maskin pagpilay edad anang imo ang gihigugma mga bayot og ganahan suka og gugmaan suka na mga bayot di na magbasi oy bita-bita mga bayot maghimo ko din hi og chicken man siguro ni mga bayot basta kay manok lagi ni siya mga bayot gibukbok na ko nagmay mga bayot aron malupad-lapad mga bayot no di butangan akong turmeric powder asin mga bayot durog paminta maora ni akong sudan nga gamon karon mga bayot di na ko maggama-gama draglain mga bayot gagama lang pud ko
gamay patatas din mga bayot kay gigutom na may mga bayot murag kuyapan ako dinhi sa kagutom. Nahimot lang gyud pugay ko mga bayot kay katong eskwelahan nga amo ang giadtuan ni Karina, di ba na may mga ginikanan sa sulod sa building pod mga bayot. So biting aya ba nga magpaabot sa ilang mga anak mga bayot. Na sila gipang istorya mga bayot. Ako di man pug ko ingon og chismusa ko og hunahuna mga bayot og baba mga bayot pero og di gyud ko ganahan pod mga bayot nga mo apil-apil sa ilang istorya mga bayot. Di na lang ko magpaalig-alig mga bayot kay unyag ang uban mga bayot lalong pa sa akong kalimutaw ng ila ang mga lingwahe nga gipanggamit mga bayot gando-ando na ko dito wala day ko kay balong ako nagilibak. Pero in fairness mga bayot kana mga pingapis lang mga bayot ila kong agdahon mga bayot unya kaning bisag baga ko og ngapil mga bayot maulaw-ulaw man pug ko mga bayot gapanglingo ra ko mga bayot den mingo kog salamat kayo pero sa ilang lingwahe mga bayot den ilang dadon ko mga bayot ug mga kape atong napoy pangapihanan mga bayot dinhi sa gawas mga bayot sa building nga amo ang eskwelahan ni Karina mga bayot pero naglingo ang iyong silingan mga bayot kay di ko ganahan ba nga mga pingapi po dito ba mga bayot unya bisag gutom-gutom na ko mga bayot ala do ra gyapon stiyan unya nang ilang gipang-istoryahan mga bayot unsa gipangkaon sa ilang mga bata mga bayot ang ila kunong mga bata mga bayot di ganahan mo kaon og lugaw-lugaw ba usop ba mga bayot bisag unsa pa nang lugawa mga bayot ang ganahan kanon mga bayot pizza mga hotdog na kanang mga sa mua pa kaniadto sa kabukiran mga bayot pangdato nga mga kalanon ba mga bayot den sa kung nahuna si Karina busuhay gyud kay og di walay lugaw-lugaw walay soap din na mga bayot murag di gyud tawo na mabusog na iyang panudlanan og wa man gani init na masudlan na iyang tiyan. Naluto-luto na niya akong giluto nga sudan mga bayot mga aon sa mi. Paghuman mga bayot gipasayaw na mo ni si Karina dinhi mga bayot gingnan nako og tulo na kadlaw mga bayot no nga gikan sa amo ang pag-eskwela mga bayot mo ra ni nakatuna ni Karina mga bayot gingnan nako og sayaw pakita mig unsay inyo ang gi-studyhan dito sa sulod ng action ba bintaha mga bayot kay sayaw pud mga bayot ug unsay ila ang gitundo dito sa maestra guro mga bayot sa ilang trainer mga bayot epong gi-action ikatulo ka sesyon na namong adto mga bayot dito sa eskwelahan ni Karina mga bayot no ug mo na niyang nakatunan nakaingon ko mga bayot og ang pagpangayo ra sa mga ganahan na nimo oy nahibaw-an daghan man pud nig mahibaw-an mga bayot na nay pakiay na dinay music mga bayot nga lingwahe nila diri mga bayot na lang nako gi-play mga bayot gumikan kay makapiright niya yung silingan mga bayot kapoy bi kay voice over diri mga bayot na mala na biya niya akong tutunlan diri mga bayot og niyaw-yaw mga bayot niya makapiright ra pero believe lang pud kay kuan ni Karina mga bayot ug unsa pud ako ang istorya niya mga bayot maminaw-minaw biya ni siya mga bayot pero og kanunay nimo na siyang inunog sayaw kapuyan na siya mga bayot mura ra po na siya mga bayot ug ako ba ug kanunay gani istoryahan mga bayot murag di ko ganahan inana pud si Karina mga bayot kas akaduhan nimong request ana mga bayot tama na mo nang nahimutan gyud pud kayo ako makagupa mga bayot kay si Karina kunog ako mga bayot mao gyud pud ba mo na gikaingon mga bayot og bahala og di may parihag palagway ni Karina mga bayot pamanit ni Karina mga bayot pero murag naman pud niya gamay nga ako ang batasan mga bayot mo nang ako ang makagupa mga bayot samot na nga ako ang kapikas sa ilong mga bayot magpanglingo bitaw kani ding costume ni Karina mga bayot kanunay niya ning gilantaw sa TV mga bayot kaning naman po ni siya yung mga movie mga bayot tapos ni siya games bitaw hagbay na niyang gi-request mga bayot murag tulo naman siguro kabulan mga bayot niya perti namong pangita diri dol sa among panimalay mga bayot kay city man po ni mga bayot itong pikas-pikas pud nga side mga bayot nangita may wa man po mo nang karon mga bayot nasuot na gyud niya mga bayot may gani mga bayot kay tuwa sa laing planeta nga kuwang bayaw mga bayot og didto niya ni napalit mga bayot gipadala niya dire naluoy kay kuan niya ko ang binhi taon mga bayot hanto natulog ni siya mga bayot pagmata niya mao gyud dayon iyang gidadali og pangita mga bayot kay iyang suoton kana ding iyang guantes mga bayot og kanang futsak mga bayot gipangbutangan ako na garter mga bayot ay kay luwag-luwag nga host kanunay magpa bira mo nang gipangbutangan ako mga bayot og garter mga bayot daw ang inding mga bayot di na gyud taon mga taga nag-request din siya panicake mga bayot mo nang giingnan ako og ali dinhi kay tabangi ko siya moy gamix na mga bayot kabuak sa itlog din ako na lagi pangbutang pangbundak na ko tanan bita mga bayot nako ipadayag ninyo diri mga bayot di ba ni siya mga lubi-lubi mga bayot o di po ni lubi bitaw mga bayot o di po ni ingon mga bayot og kato bitawng kinan-an og kabog nga katong talisay nga kami kaniadto buntag sayo taon mga bayot dola nang punuan ng lubian mga bayot maglibot-libot mi kaniadto kay manguha ng talisay nga kinan-an sa kabog ba amo nang dukdukon kaniadto mga bayot og bato mga bayot den okbo na mo tong gamay kayong pagkaunod mga bayot nga murag nuts murag maniba amo na niya mong itimo-timo kaniadto mga bayot nga gikan manigway og mga kahayopan mga bayot og mamakiro og kabaw kani din yung nakita karon mga bayot kani akong gipadayag ninyo karon mga bayot hinatag ra ni mga bayot sa friends ako makagupa yes mga bayot basta gani na ay mga season diri nga mga prutas mga bayot kani nga mo ang bubong mga bayot di gini kalimtan mga bayot og gataghatag mga bayot basta pag unsang mga klasiha mga prutasa mga bayot basta daghan na sila ang mga bayot murag talithian gud mi ang ilang grasya naipunuan na ni dol sa mua diri sa panimalay mga bayot pero dili amo ang mga bayot diri sa among silingan mga bayot makakaon na pud mi ang mga bayot kay gitagaan mi ako ipakita ninyo mga bayot og unsaon na siya pag uklab mga bayot ha di ni kinahanglan mga bayot og imo ang pagpaakon mga bayot no kay gahi pa ni siya sa bagol nga lubi mga bayot nga sagay mo ni yang porma sa sulod mga bayot no naingog utok og porma mga bayot daghan ako dinhi mga bayot og nabutang bitaw mga bayot o na uklab bitaw mga bayot pero gidahinay po namo gaon kaning murag na bayod mga bayot nuts ra gihapon na siya makaon ra gihapon na di siya nadaot mga bayot hamo ra gyud na iyang kulor mga bayot parehas yung silingan ba
Unya, kani mga bayot, lamin ni siya kanong inaning kulura mga bayot, kay murag na daghang lana-lana ba? Isitasay na ako na din ha mga bayot, kay ako ning pang-ukbuntanan mga bayot. Gamitan ko ni aning ilang pamaak dire mga bayot, kay palit man pud ako mga kagupa, murag tuluran ni katuig din sa mo ang kusina mga bayot. Magamit rin ni mga bayot og sison-sison na aning natsa. Natagamtaman man po na ako ni aning lamia kaniadto mga bayot, kay mamang lihay man pugog man ni mga bayot, mura man pud siya mani mga bayot, pero lahi-lahi lang siya porma mga bayot ba, dali ra kay na siya pang ukbon mga bayot, pero dali-dali lang mga bayot, kay og dili ko balo ng imong kamot mga bayot, murag samad-samad kan niyang tipaka mga bayot, no, kay hait-hait mamam po ni sa bangkil ni Karina. Sigon pa sa kung mga kagupa mga bayot, og kanunay kuno kamukhaw na ni lami kuno ang imo ang function sa imong pangutok, maskin pa siguro mga bayot og sa kabaldi ang ako ang kanon na ni mga bayot, di na gyud ni siguro mo bright ni ako ang kautukan mga bayot, kay bugo na gyud ni. Bita-bita mga bayot, ay di na lang nako ipakita ang punuan mga bayot, kay kapoy na kay gawas-gawas mga bayot. Basta kay nakita ninyo na din ha nga mura pur magbuyo mga bayot, hantod dahimo na siya ang mga bayot nga lubi, hantod na ingon na siya mani. Ako ipakita ninyo mga bayot ang mga tipaka mga bayot, no, gumikan kay daghanan ni tipaka din yung mga bayot, kay murag tunga ni siya sa sulupin mga bayot nga hinatag mga bayot. Mo ni iyang tipaka mga bayot, pwede siguro pud mahaling mga bayot, kay mura man pud siya bagol. So dire taman kung wara-wara, daghang salamat sa imong paglantaw, bye.